Ang pinakamasayang mga drama sa radyo, nasa numero 1, RMN. Feel mo to. Feel mo to. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahom sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod paghihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilakan mo pa ang patas nga nausik. Kun Ako Ang Pasultihon. Recorded by X Thunder Gaming. RMN. Hi, hello. Kumusta ka mo? Yan sa inyong alagad si Kanginan Trifon Morales and then ang akong partner sa Madrid, si Randy Ted. Kumusta ka mo tanan? May pagsugat ko sa mga sa adlaw nga to, karong adlaw no. Okay. Thank you kay Lord, si mangyata ka namong grasya matag adlaw. Salamat yung kayo mo. O yung mansab sa among mga produkto nga amo kanunay gamit ug sa katawhan sama sa binuhat o ginama sa Seed Marketing sama nining Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, kaping matapang, kaya kang ipaglaban. Grasya kining ginama sa Seed Marketing Incorporated. Mapalit sa tanang butika. Sa butika lang gila. Okay. O kagsunan, ang atong suwatan po karon itong hatagan ng pagtagan. No? Pinada kini sa usa ka babae nga napatago lang sa ngan nga Maurice. Kini gibawatan duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagsunan, ang atong sender si Maurice. Kini akong problema, bahin ni sa kong banda nga sobra kaayo ka supporter ni Duterte. O kung nga nung nagka-problema ko ani niya, ingon magud ini ang mga paghitabo. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine, oh mine. There'll be no summer, spring or fall. Each day is like winter time. But I can never say I care. I know it owns your heart. Ay! Yawan ako, uy! Kano maron? Si Banong maron. Banong, naunsa man na diha, oy! Ha, kuno? Unsa kuno? Mabuang nga tawa na. Kisa to tao nga nakatabang og dakot nasod. Una ino ilang igsulisuron. Wala, uy. Mga inampak mo dakot. Kinsa may kuntrak ni tawhana, bi? Ako kay atuon, bi. Mga miyembros ko ang politik. Mga way, wow! Mga way, hanaw. Banong! Ngano ka? Uy, kuyawan man tani mo. Kinsa may kuntrak ni mo nagyaw-yaw man kadira. Unya with matching huggies. Naglagot ko, Maurice. Naglagot ko! Kinsa lagi gikalagutan nimo? Alam mga banggang na gawas. Ha? Pinaday, bangag nas gawas. O, mas Manila. Ilaman tong amo. Hala, no nga noon sa nila hitabo. Migara ng mga bangag. Dagan sang kayo mga krimen na nahitabo. Tungod sa mga bangag. Way lang hinungdan. Nanay, o di ay. Ha, unsa? Unsa may labot ni Ojenem Sa gipamulti? masiya may founder ng bangag. Ilab ay, di na maong bangagag ang Oje, lahi to kang Oje. Usan itong bangag ni Uchi day? Bangag sa ilong. Pataka na sa kag pamasangil diha oy. BSI tong iya bangag sa ilong BSI. Oh. Pagidot ko di ay. Pre-Pinong! Basta naman ka ha? Porbida sa dibaw. Naibawa ka mag-unsay litis robleta? Usa man pre? Si Ipa Ipits! Sa? Lagi. Wa sila mabuang? Kung nabuang na daan. Mo na bagong balita ro ba? Ipa Ipits! Wa na, milihok na mga gawad sa mga bangag sa ilong. Sa ilong? Bro, Gusto nilang ipin down si Sarah para dili na makadagan sa sunod eleksyon. Alam na mo sulti kaya di na maayo pre ay. Kaya wa katay mga ebidensya ana. Sa way ebidensya. No, tinuod ba yatong giingon nila pre nga ang bugas ang 20 pesos na! Sabad ay. Tinoon? Tinuod lagi. Nakapalit na ka. Oh, palit 20 bro, 1/4 ra. Bangag sa ilong. Daw ko yan.
Dahil lingaw lang Sabado. Ha, karong Sabado? Oh. Nating laban na nako, Mari. Uy, nga naman dayon ta. Ay, kuan man good Mari. Na ay kuan pulong-pulong ba? Niya na may damay ipanghatag. Makakwarta ka ani Mari. Ha, mao ba, Mari? Oh, lagi. Ipalista ka. Aron maka-apil ka sa ipanghatag. Ah, sige, sige, Mari. I-apil ko sa lista. Unya ka nang, unsa man ang urasa, Mari. Bisag usaon mo nila. Di na mo tuo ang mga tao nila. Magpakamatay ko o pakamatyan ko ang paglaban kan Duterte. Day. Day Maurice. Hey. Awesome mo biyahan na eh. Di biya lang nag-anda ng electric fan. Bida. Awesome ni biyahan na. Di man daon ka? Ay, ito ko silang Maritelma. Usa ba dito? Kanang doon, karong Sabado ba, manglakaw mi si Maritelma, ha? Ang saman mo? At tulog ko sa plaza. Ang saman mo dito? Ay, kuan man, manambong ramig meeting. Kay naaman ko na gamay budget. May na lang na, uy, kaysa mag-standby kung anis bahay nga wako'y mahagdaw. Oh. Ikaw God. Dali raman ka mo dito. Oh, dali ra, uy. Pagbili lang na ang sudan niya, ha? Una ka malakaw kay basi dig mata na ako ang adlaw, wa ko'y makaon. Eh, wa ka lutog sudan. Oh, lagi. Recorded by X Thunder Gaming. Pre, partigong puta niya, pre. Propida, no? Si Presidente Digong, badak po na siya. May warrant to arrest na kuno sa ICC. Dohon! Di na sila makatarok, oy. Ex-president ko na. Mao lagi, gubot kayo sa Manila, pre. Sa Manila ba, gubot kayo kay dakpo na si Presidente Digong. Dili, pre. Di ko makadawat, anak. Ibaw ito ka nga solid Duterte kayo ko. Karong gabi, ginong tayo, schedule mo na to. Ato pa taon, ato pa imnon to atong mga barkada. Okay, pre. Okay. Bida. Dako yun ang gubot, pre, na. Kung pananglit na lang dakpon sa tatay Digong, usak ko sa babag, anak, pre. Sige. May taon ko to, ako ko itong pag-imnon na itong mga barkada. Pre, manong. Mga pre, nairali ang mga BBM adto sa plaza. At banga na to, mga pre. Magrally sa tag atua. Okay. Uy, problema, pre. Tsanda. Always support ni tatay Digong, pre, ha? Maraga na schedule yung taon sa atong rally, pre, sa Duterte. Panaganay taon ni, pre. Mao ba pre? Oh. Ha? Siguro nang lupig sila sa kinaganon. Usog kayo ang Duterte sa atua. Tinawag nila, pre. Pero, anang higayon na, pre. Magbantay lang kita. Nabawa ka, init kayo mga supporters po ni sa BBM o ni Tatay Digong. Gusto silang gubot? Gubto na to! Pre, di lang gupton, pre. Kayo mga kauban, mga gyapon na ito, mga Pilipino, mga gyapong mga tawana. Basta mag-una-una sila. Anlang nagkitag milagro sa mga Duterte supporters. Di, kalma lang ta, pre. Kaya di lagi gusto sila sa Tatay Digong, si Inday Sara Duterte, atong busy taon nga maggubot-gubot ba. Makal na ta, makal. Dong, ugma ba ka nang manglakaw mi si Maritelma, ha? Sige day. Ako po, mulakaw po ko. Paghikay lang daw sa iyo. Sige, okay, dong. Dahil paasa day ka? Mag-rally ugma mga Duterte supporters, mga kinahanglan nga mo adto ko. Mao ba, dong? Ibaw na ka day. Dako ang akong utang kabubuton ni Presidente Duterte. Kay siya rin nagkapausab sa dagan sa kinabuhi sa mga adik kani adto. Kadto ako tatay, adik mo to. Pero sa diyang gitukhang siya, nausab. Kay hadlok man nga matutyo. Kay uwa pa tatay Digong nga nagdeklarar og tuk hangyo sa mga adik. Away siguro. Adik lang yapon to tatay nako. May ganay na nausab. Maong pasalamat ko ni tatay Digong. Kay siya may nakapausab sa akong amahan. Karon ang akong tatay day, ultimo ka mo nabako daw lumboy, wa nam nabako. Ha? Mao ba? Mao na nga, kung unsay kalihukan ron sa mga Duterte, mukuyog jo ko. Musuporta jo ko. So bailan el mambo los mexicanos. Esta pares. Dong, diara, magbaon ka? Magbaon ng guday para inkaso ba? Ay, kaon na lang diadaan para ka nang imong baon para udto na na. Uday. Basig magkagubot mo dito, dong, ha? Di lang may labtan sa kapikas. Uy, gubot nga may tabo eh. Pero kung nauna sila,
Di sa ganun mo atras eh. Sukol bi batayan. Bisag kinikitay padunggan. Makikamatay gid ka para lang ni Duterte dong. Oo, dahil Maurice. Magkamatay mig mo suporta ni nga mong idolongan si Tatay Digong Duterte. Pre, kanina lang, pre! Day, Maurice! Anto na ko, day! Kadiyo toy, dali mong baon oh. Man, be. Uy, salamat day, ha? Sige, tulog ko kay nanas pa rin ito, eh. Abuat na ko. Sige dong, Amping. Pastilan. Nagit mga tao no, nga lunod patay, gud nga mulaban silang idolo. Magmotaw niya akong bana. Makikamatay, gud ni siya, para lang sa iyang idol nga si Duterte. Maganda na sa di ko eh. Karon ra ba sa mimang lakaw ni Maritilma? Mari Maurice. Kadiyot lang, Mari, Nana, Mari. Hala, uy. Mari, ganina lagi ko naghuwat ni mo, Mari. Uy, pasensya, nagkakamari kay... Unsao, nagkuha pa magkuni ko. Nagkuha pa to sa t-shirt, Mari ba? Natay t-shirt? Oo, uy. Oh, sige, Mari, isulog na. Oh, maunan imo. Uy, holo, wow, bag-o. Isulod din ako daan, Mari? Oo, uy. Para inigatag sa allowance ba? Manghatag ba na? Kay siguro magiging manghatag kay naa nagutay t-shirt, di Sige, ba? Mari. Sige. Mubalik ko sa suwed. Mag-ilso kadiyot. Kadiyot lang. Na din nato pre. Mau ni sakto, pre. Di, giniingon ani nga, hakot. Wari, hakot, eh. Okay, hakot. May mga bayad, pre. Wow, voluntary na May ito, ah. bayad. Tinuod. Ayun na pre, jeep ko dayo pa lagi tawagi ko no. Naarato diri. Naon sa man wa man lagi taon. Wato na to. Sugo nga bang pareda. Ay, manabagod nga ito pa rin, Jipoy. Natana mo, apel tadi dito nagpita ako sa may. Dito ba? Para makita ito sa mga Duterte. Murar ba na Sara, pre? Ha? Mo ba? Sige, tara. Dali na. Sabi na tiglakaw. Sige. Watay banner? Uy, uy. Madagwa. Ako pa. Oh, dadaw. Uy, hala. Ano sa kaman, Mari? Sa ikaw bang ibang mata ni mo? Ngano ka? Tayo pagka... Kang BBM din natong gisuportahan? Oo, unsa man di ay. Di ni palang taba kay naamatay allowance gikan sa gikan diri niya sa pikas wa man. Uy, hala. Hala, tana dali na. Dito, pre. Nindot kayo itong ibate, pre. Bakit? Dagkan kayo, ta? Yes, pre. Lipay kay ko pre. O, sabi ka Papicture ko nung Inday Sara pre. Oh, Kita, pre. sure. Ikaw di. Kasi mo itanaw-tanaw niya, pre. Ha? Ikasugat ng rallies bibiin mo. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Banday pa. May mulabay ka ni ganito speakers. Kinahanglan ka mong baos dito, ha? Sige, mga damta. Okay. Yeah, pre. Sakit ito. Duterte! Pre. Kita ka sa kuno kita. Unsa man, pre? Pre, Jipoy. Tuas pika sa imong tanawa, pre. Bas di nakalimot sa Duterte nga itong gisuportahan. Lagi, perbeda. Tanawa. Sadahin. Di na ko importante. Wa na ko mga tao nga traidor. Sagdan nila. Di. Sakit ang Duterte lang. Perbeda. Wag yung sakit ang Duterte sa Pre, kada mga tao ingon nga naanang magdulay maruganan ingon nga. Wa na ayo. Mga tao mga traidor. Paingon-ingon ba dito magpalit-lait? Pero unsa man? Ang kanahan tuwa ni Pikas. Bahala siya. Ano ba dahil? Maputol ang amo pagkumpare. Lagi. Pre. Tanawa kinsa loyo ni Jipoy, pre. Tanawa. Uy, buwag na sa ilong bungot ito. Si Maurice wala. Lagi si Maurice, tanawa. Ay mo tawag gina. Hanggang mayon at traidor na ako. Hugkas na ako. Pre. Hoy, Maurice! Hinampakan ako. Gano'n na magkaya? Hoy! Maurice! Traidor ka! Ganong na ang mga niya! Hoy! Ay pagpaulis sa ato, ha? Animal ka! Ayaw pagkita na ko sa ato, ha? Traidor ka! Balimbing eh! Hala, puwerte man sukuha sa kumbana. Di magit siya maminaw nga pagwarta ratong ako.
Kay gikuha lagi mi kay tagaan mig allowance. Hala, grabe naman yun yung sukuan ako. Unya to? Dong, sorry na lang ko, Dong. Kwarta, kwarta! Unsa ko mo kayo ba nga kontra na ito ninyo? Wa ka maghuna-huna na ko, ha? Di ba mo? Ibaw ka man unta nga lunod patay kong supporter sa mga Duterte. Uli nga na maganitong pikas. Ha? Sugol ka na. Mag-iyahay na. Ha? Magbuwag ka! Magbuwag yun? Mao niya akong problema kay perti maging ubusa sa kumpana. Bisag giunsa na ko explain, di gyud siya maminaw. Unsa akong buhaton ani? Unsa man og kamo ang pasultihon? Maurice. Pre, ako sa ni shout out ang gitext ni Ma'am Teresa Surya na to, Tirol Surya. Okay, shout out kang Siloy o kang Gina Bujungan diha sa Tawid Uno, Buenos Aires, Carmen Bohol, mga rice farmers food. Kusukin din namin, sa DYHP, gikan sa ilang mga anak si Brian Carlo Bujungan, Agricultural and Biosystem Engineer sa Filmic Region 8. Yang mama o yang papa, kusog kay naminaw sa drama, sukad pa sa pagkabata kuno nila, Ate Pres. Okay, Ate Pres? Okay, ang sendo na to karugadlawa. Ang senior na to, Ate Pres, si Maurice. Maurice. Hindi si Maurice, Ate Pres. Hindi si Maurice, naagyo ni siya laban sa Duterte. Mga Duterte yun siya. Sa iyang bana, Duterte kayo. Karon kay, nabay ang kumari nga ni Adto dito, niya, gida siya, taga-t-shirt, kay, taga-alay kwarta. Mauto niya, kuyog sila sa parin sa Dantos Pikas, BBM. Oo, karon pa nagsugat siya sa bana nga diri sa kuyog sa Duterte ug siya sa BBM ni siya gid si Maurice nga siya doong ay kabla ka do kay kwarta-kwarta ni ako. Kwarta na kuno tawo niya. Purting lagot. Kay na may budget at impression niya diri sa Pikas sila ang solid supporter gid niya sa ni Duterte ni Tatay Digong. Way kwarta. Way ako takot. Nya kato siya ay kabla ka do kay kwarta-kwarta ni ako do. Okay na kwarta-kwarta na niya. Kaya pa, pero ang kasing-kasing to sa Pikas, ka Duterte. Pero yan ang ikuha ang kwarta. Kwarta naman niya. Sagdin lang na, oy dong, kasi pa nga di yung bata, si Banong. Itong Banong, sagdin lang, kwarta. Kwarta. Sige. Pero ang kanang inaana Ate Presdo, ato abi ang kwarta ilagi panghatag kay buhis mo na to dawaton to. Panalita na mga hatag dawata. Oo, nya nga to butaran ka na nasto kasi. Total wa may mahibaw kin sa imong butaran. Way makakita, di di ba? Makita Basta naay buhatag kay dawata. O kanang apat usada tapat ug usada diha ug kilikilid o dawata na. Tapat? Ha? Tapat ug kilid ug usada. Unsa na ipanghatag? May Ate Presno kanang bang og naagili panghatag ang tanan ta to koy pili ba no? Kanang bang dili lang kay ilahar supporter lang. Ay dili man kay do naman koy leader. Ang gatong leader mo to'y makakwarta. Mao na kasayo Ate Pres, mao na kasayo. Man kinahanglan pa silang leader. Kung usa ka barangay, kinsa galitong nasakop barangay, labi na pobre kay tagaan na ninyo. Tagaan ninyo total ato ang kwarta. Personal og hatag. Di ba para di ma tagaan lang di sakop na to, di ilista. Og sakop na to, kini ilista tanan. Luoy kay oy. Ano di Ate Pres? So ikaw des leader ang kwarta. Ay so ikanoy ang 5,000, mahimo na 3,000 kay kuan. Murag di yun na malikayan nga maka kuang good. Labi na may baw ang ganang ang ganang nidagan nga panalitan o kato murag mo leader ang nadapita. Mamanay tawgon. Tinuod bitaw. Nagtagaan, di ba? Kwarta kayo. Wala ka na ako sa panlitan ako himong leader ti Pres. Ilista na nako tanan mga diha. Kani mao na itong tagaan. Bahala na dinanay mo. Kana to. Sa buto na nimo. Honest ka. Sa buto na nimo. Dili. Ikaw kay bawa mong yuko nga naa ka sa Pikas, tagaan ti ka kay atuar man ni kwarta pero nagali mo tanan nimo og asa ka. Ang katugatag nimo may sulti pero butari ka tuma mo kasi kasing. Na kanang uberlitan ron. Ay mo pasabot. Goliath, ikaw kung leader ka, bisa ka itong tuwas Pikas, mo pamilya tuwas Pikas. Ilista na ko, bang, tagaan yun ako. Kaya atuam ng kwarta. Ilista yun, tika, bisan pagkuan, ilista yun ito tanan. Pero unahon ito ni mo ang kon. To agad ni dapig atong ni hatag. Lagi. Di ba? Ato, imo yun ang kuanon. Bahala na. Ingon sa ay, ang uban sa ganun, sip-sip sa ganun mga uban. May sa tuaw na Pikas, ano yung mga lista?
Luwa mo speakers, may mo lista di lang taba. Kada tabangay labi to ati pres. Tabangay lang na to kay luoy kay pobre kayo nya nakabutar dito speakers. Nya nay panghatag kwarta di din mo tagaan ni mo eh. Way pili. Pero kargado ko na ang gulyat ko, doon ay uban nga makahibaw nga imong gitagaan to. Nya nahibaw siya nga katong imong gitagaan to sa pikas. Oh, buyaw-yaw lagi. Buyaw-yaw. Buyaw-yaw lagi. Reklamo Ah, gito, bilis di na ba? nila. Oh, Diretso magkamo ta paambet. Oh, Ay na mo paglalis di ta maglalis ada. Nadiri ay. Yeah. Oh. Hub 2026. Okay. Malaglag ang tanan nga iyang gitigom. Oh, kana. Ug siya ug ang iyang pamilya masunog sa kalayo Kana. nga dili gikan sa tao. Kana mo na nindot. Kusay kalayo dili gikan sa tao. Gikan sa langit ati pres. Ginoo nagbuot. Nagbuot. Oh, Ginoo nagbuot kay dili man gikan sa tao. Yung pagbuot. Kainit nga gikan sa kalayo nga dili Gikan tao sa- mo'y nagmugna. Mm. Aw okay ra tong kainit ako nabati gulyan. Usab to imo kainit. Kainit nga imong gipati. Unsa man? Akong gitapinaan ba? Ah, init kayo. oh. Init kayo. Hala no. Nilaptik man. Salamat ang tiluman no. Kuna ko ay paso tihan.